So guys, bago magsimula itong video na to, gusto ko lang i-shout out si Ate Kirsty Aurelios. So ang kanyang YouTube channel is Kirsty Aurelios Vlog. So thank you so much for watching my videos and commenting, and appreciate ko ng sobra. Thank you so much, my one and only supporter. Thank you so much. So let's get to the video. Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. So for this video, magmukbang mix. Pakita sa diyang. Hindi siya makita. So magmukbang mig Dunkin donut and tulo siya ka buok box. Ayan. 1, 2, and 3. And nakuha na ning isa guys. So random, ano tawag nito? Random ra ang sulod ani. Onom, 6 pieces each box pero amot. So thank you. Kasi na padala ani. Kumadana. So, thank you so much, Ate Dana. Thank you, Chad. Uy, thank you. Thank you. Thank you, mga Dana. Thank you. Oh, ayan. So, after pila ka years, mga 3 years or 2 years, makakaon na Dunkin Donuts. Ayan, Dunkin. So, kanila sa aming mukbang, no? Hindi naman mahurot. So good na tag mukbang, guys. Ayan. Padaplin nato ni siya. So, padaplin. So, patunga natin siya. Magtabling sa tao eh. O, tagsa sa tag-on. Karton nga. Kamduha ka na anak sa bago. Bar, anak ba kinto, anak? Anak ba guniti? Paklaro. Kani? Oo. Lang. Pahala ni speaker. Gunitig tarong ba diri sa ubos ni mo yang? Anak. Mate. Isa pa, 1, 2. So, balik na, mana. So, magmukbang nami guys. So, magkuha na sila. So, na siya chocolate, Bavarian, and wala ko kabaloon sa mga flavor, pero mo ni siya. So, magkuha na. Iping. Kinili mo gamiton? Dili. So, ayan. Bavarian mukbang ka. Bavarian Dunkin Donut. Dili ni siya sponsored ha sa Dunkin, pero baka naman, char lang. So, Dunkin orange siya. Muna siya. So, ayan. Sakit mo kung tuhod ani eh. Di, anak, day, oh. Akong kaon kikani. Kanila ko to. So, little billion with the chocolate. So, ayan. Ayan. Wow. Lamig ka siya. May upil naman makapiright ta. Kumana sa Robinson, si tatay. Uy, sila nuna. Asan sila nuna si tatay ko rin. Sa Robinson, singit lang ka. Bagong silang ka. Ang tagal. Nga pa, Siya ako ini. Wala rin. Siya ka rin. Dito lang ako. Tuwa ta na, Ping. Bisaya. Nako eh. Dili na ko guys. Yan ako, pagin ang Dunkin Donut. Nag-order sana. Isa na lang siya guys. Kanina na ko isa. Ano natin, ano?
na niya. Pakita sa dito mo pakita. Kamu salami. Meron pa siya. Ay, kagustuhan dia. Kasi mo naman batin diyari. Dunkin niya mga to apa. Kanto na to apa. Video mo eh. Oh, papa oh. Oh. Ah! Kanto lang. So, di sila mo kaon. O dili na sila magkaon. Onya ra daw. Onya ra daw. Hala, galay. So guys, baka naman Dunkin. Doon na daw. Nubos mana na. And dani oy. Mana. Bye na ta magbay. Ibusog na ko. Nabusog na mi guys ng isang Dunkin. So ambot. Lami. Tulon siya kabuok. Bebe ice cream di. So ayan. So ayan na lang mo video guys. Thank you. Bye. Bye. Bye.